igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Niya na usab kita sa atong usab oras ng live para sa atong programa nga mao ang pagpahibalo sa tanan nga buluhaton sa Dios nining panahona. Kay kaning panahona karon mo naman ang takna sa pagkabanhaw sa iyang mga buhat. Ang pagkabanhaw natong mga tao mao ang atong pagbanhaw sa iyang mga buhat. Kaya ang kahulugan ana mao ang atong pagbalik sa Dios. Kay sumala sa hulingon nga ang mga tao nibiya sa Dios pinaagi sa pag-disregard sa kabalauran tulumanon ug mga sugo. Nanungha ang daghan kayong magsasangyaw apan ilang gihapon gilihis ang pagtudlo, wala nila ipatukma sa tinuod nga mga buluhaton sa Dios nga alam kanatong mga tao. Kay ilinani man guni no, sa diha nga ang tao nahulog sa sala, bawion sa Dios ang tao ngadto sa kinabuhi gikan sa kamatayon. Apan tungod lagi kay ang tao nalimi naman sa sala, mao nga ipaagi sa Dios og sugo. Kung ang Dios dunay tahas kanato, o kita usab dunay tahas dito sa Dios. Ang tahas sa Dios dinhi kanato mao ang pagbawi niya kanato gikan sa kadautan ngadto sa pagkamatarong. Kung ang ato kong tahas ngadto sa Dios mao ang pagsunod sa iyang kabalauran tulumanon og mga sugo. Mao nay tahas nato ngadto sa Dios. Tungod kay gibiyaan man ni sa mga Israelitas nahimo man nga ilang man gibiyaan ang paghingpit nining tanan mao nga gipadala ang atong Ginoong Hesukristo nga unta mao kadto siya ang mo himpit, siya ang mo restore. Pero wa niya ni ma-restore sa katarungan nga underestimate ang naa sa kasing-kasing sa mga Hudyo. Kaya wa nila makita sukad-sukad na si Jesucristo nag-eskwela. Munang supat sa ilang kasing-kasing nga sila harian o tao nga walay grado. Sila nga mga batid sa balaod, kanang batid sa balaod gani, abogado na. Harian lang o walay grado nga tao. Mao nga wa muuyon ang mga Hudyo. Apan, luyon niya ng tanan, wa sila masayon nga ang tao nga ilang underestimate. Moday unta ang ilang manluluwas. Maunta ang dalan nga sila makabalik sa paghimpit ngadto sa Dios, makabalik sa paghimpit sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Karon kay gibalhin man to sa atong Ginoong Hesukristo ug ang nasod ani nga gibalhinan mao man ang Pilipinas. Mao nga ang pagbanhaw sa Ginoo magsugod natong mga Pilipino. O ang magbanhaw sa iyang mga buhat, kita usab ng mga Pilipino. Kay kung asa magsugod ang pagkabanhaw, naa po diha magsugod ang pagkabanhaw sa iyang mga buhat. Mao nga among gibalik-balik kaninyo ang topic niining umalabot nga itanim 2023. Kay kaning itanim 2023 mao kani ang usa sa mga traditional
nga bulhaton sa Ginoo sa niadtong panahon samtang ang panalangin dito pa sa Israel nagibiyaan sa mga Israelitas. Mao nga mao kani ang atong sayron kung unsaon nga kita makabalik sa paghatag ni ana og mga bulhaton sa tukma nga panahon. Muna ang among gihatag ninyo ang balanse sa kalendar. Kay kanang kalendar di na usipyak. Kay kalendar mana gawas og sayop ang imong kalendar. Kanang kalendar dili na usipyak. Muna ang atong gipaagi sa ihap sa gidaghanon sa mga tuig ang mga adlaw, gidaghanon sa mga tuig hangtod na moabot kita sa itanim pin na ang katumbas ani sa kang Gregorio mao ang 26 of November mao ra gihapon nga tuig 2023. Ay pareho raman nga tuig. Kung atong gamiton ang kalendar ni Gregorio aron sa pagpangita sa bulan, adlaw ug pitsa tuig sa pagpabalik aning bulhatona sa Dios, dili nato makita. Nganuman kay kadtong bulhaton sa Ginoo wala to mapahaom diha sa kalendar ni Gregorio. Kay kanang kang Gregorio nga kalendar bag-o ra ligwa na sa 15 o sa 1782. Dito na ligwa na sa 1782 o 1572. Yan no, 1572 no? 1582. O 1582 to na 1572 mo to iyahang pag hangyo sa tanan mga astronaut ug sa mga pari nga pulihan kadtong Julian calendar. Unya naaprubahan sa 1582. So bag-o ra kayo na compare sa kalendar sa Dios nga dito din magsugod sa pagpanggula sa mga Hudyo. Tuan dito na pati kaning bulhatona o dili kadto mapabalik nato gawas kung makita nato ang formula sa kalendar sa Dios. Munang gihatag nato ang formula sugod sa 33 AD. Kanang 33 AD, Abib 21. Kanang 21 mo kana ang ikapito kaadlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura nga diha nabanhaw si Kristo. Unang adlaw na sa simana sa kalendaryo sa Dios. Kay kanang nga pista tradisyon kana gikan niadtong pagpanggula nila sa Ehipto. Kay gisugo man ko sa Dios nga kinahanglan himuon ang pagsaulog niadto kanunay sa matag takdo sa tuig. Mo nang nahimo ng tradisyon kay bisan pa nga nabiyaan kani sa pagkabihag nila sa Babilonia. Apan sa dihang nanguli na sila sa Jerusalem, gibalik kaning tanan sa ikapito ka bulan sa unang at sa ikanapulog 5 ka adlaw, gibalik nila sa ikaduha ka tuig sa ilang pag-abot. Mao nga nabalik kani og nahimo na punang hinikalimtan hangtod nga nigwa ang atong Ginoong Kristo. Ug dili kani makita sa tanan nga mga preacher bisan pa kinsa pa nga international preacher dili ni makita kay wa sila masayod sa formula. Kini
ubos ninyong igsuon, dili ko maghambog ninyo. Gihatag sa Ginoo nako ang formula didto sa Samal niadtong 2019. Kay sa tanan nga mga buhat ngayang gisangon kanako, ang una niya nako nga gipa sulbad kaning kalendar nga atong gigamit karon. Kanang kalendar nga magsugod sa Abib, Sep, Seban, Tammuz, Ab, Elul, Etanim, Bol, Chislib, Tibit, Sibat, Adar. Unay first step na iyahang ipabuhat nako. Unya kay napakong man ko anang Sabado. Kay Sabado man ang ipapahulay sa undok na Kingdom of God nga gitukod ni mahal nga Haring Pilimon Remunansa. Ni anang pagbuhat na nako aning kalendar sa Dios, akong giklaro kung ang ikapito Sabado ba. Di man ko kasyor kung Sabado ba na o Domingo ba na o usang adlaw. Diyos ron may nahibaloan na kung sa itinuod. Mao nga akong gipangutana sa Dios kung unsag yung adlaw ang ikapito. Nakita na yun nako nga kanang Ginoo diya sa atbang nako iyakong gipangutana. Din siya unsang adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo. Tubag nako Domingo. Ay Domingo may naanda na to nga nahuna. Kani na napamatian isip nga usa ka Kristiyano. Ini tubag ko nga Domingo. Next question niya, ikapila sa semana ang ikatulog adlaw ni Kristo. Ang tubag nako ikapito man. Ang tubag nako ikapito, kurik man. Mao nga ako ning gibalanse nga kung si Kristo nabanhaw sa ikatulo ka adlaw ug ang ikatulo Domingo, unya kaya ang ikatulo ikapito man, ikapito din ang Domingo, dito ko nalibog. Tumatang no, ikapito ni Domingo, so may prueba na itong ikapito ni. So may solusyon ani. Ngano ikapito ni Domingo nga ang kalendar nga atong namatag kahayag, una man ginang Domingo, mo itong gipakita na pukos Ginoo second time. Nga ako nag-eskwela sa spiritual division, kanang eskwelahan yun. Kanang eskwelahan nga akong gisulod, bato. Wala na sa ibabaw sa kalibutan. Kaya natulog ramang ko anak. Pagkatulog na ko, kadam ko rin ko nga, dunay, eskwela, dunay usa ka bato. Na, ako kayong pagkabato, murag bungtod. Pagdukoy na ko anak sa bato, ang bato nahimong murag tubig. Nakasunod ko dito. Pagsunod na ko anak, katapusan ko sa tanang estudyante kay diri sa akong luyo, bato naman. Moto nga, pagtanaw na ko anak sa mga estudyante, ang mga estudyante dito na nagsulat, wala sila naminaw sa lecture sa maestro. Na nagama sila kila. Nasulat-sulat sila kila. Mga nga akong gitanaw, tanaw ko dito. Wa pa ko kadungog. Sa tingog sa mga maestro kay, dito, o gili ka matanaw sa baba, dili mabring nalunggan. Pero nabantayan siya na po mga gaksyon-aksyon na, gaksyon-aksyon. Dili ka makaduol kay dunay suba diha nga gamay nga asido. Kung muduol ka dito, masunog ka tong asido kay gaasong na na, walis na. Mao nga, paglini na ko dito, pagsangko na ko diri, nitanaw ko sa Ginoo dito, ang iyang sutana, bigatas, nang bigatas ko kay, bigatas man ang among maestro.
dili gid puti kay matud pa niya kana mag bistig puti mamatay na puti ra ba na yung mga sanina. Lisdan niyo na yung puti. Daupin ninyo na. Hindi taguin. Kaya mo man na istorya. Una nga, di gatas man ang maestro. Nao nga, nilantaw ko siyang baba. Paglantaw na ko siyang baba, niabri ang galunggan. Dito na ko madunggi, ang topic niya, Ehipto. Anang pagpanggula sa Ehipto. Unya, sa sunod na nigawas ko, kay kato adlaw ko nito nga Sabado. Pagkaugma na Domingo ni balik ko, pagbalik na ko, di naman mo abre ang bato. Natingala ko, nga di na mo abre. Kay pagbalik na ko dito, gadala man ko og bag na dunay Bible ang sulod, kay musimba ko kay anang eskwelahan ug simbahan o saraman. Di nisimba ko dito, di balik ko kayo simba, di man mo abre. Mga ni atras ko gamay, pag atras na ko, dunay taong igwa dito sa kubo nga balay, nga gamay, iya kong gitawag. Insya, walay Domingo karon. So walay Domingo karon. Di nga, ang Ginoo di ay, insya natulog, nagpahulay. Magtanaw na ko sa bato, kanang Ginoo na inlapos kong mata. Dito, inlapos. Kita din ako nga, gatikungkong ng Ginoo, ngayon na, gawin lang siya ang tuong kamo. Natulog na, pagkalauma kayo pinatulgan. Anang katulog na, tulog na, lahunjuk kayo. Inanak niya, dito, wala ko nabati nga, tingog sa langgam, 40 yung mingawa. Isang tingog na lang sa langgam, tingog sa mga manok, baboy, ero, wala itanan. Adlaw to nga Domingo. Mga confirm na yun na ang Domingo di ay mao ang tinuod na ipapahulay ni Kristo. Ipapahulay sa mga Kristiyano, dili sa Sabado. Pero mo pahulay, dili kay Domingo, ni pahulay sa trabaho, prutas bulangan. Ito, galakaw-lakaw dito, sige kanta-kanta sa ibinom. Kami dire, o Domingo, magpahulay may manghapa ka din dire sa matag alas 12 sa udto, sa adlaw ng Domingo. Mga tulog rami. Nana. Mao nga dito na ko nasulbad ang kalendar, kay kalendar man ang iyang gihatag. Nganong kalendar ang gihatag, kay kanang kalihukan sa Ginoo, di kalendar to. Kaningon man ang Ginoo. Sumala dire sa Exodo 12:1-3. Lingon man ang Ginoo nga sa ikapulo, kung saan na ang akong Bible ha, di mo malimot Greek Bible, Ancient Greek Bible. Unang di mo ka lipat-lipat na ko kay sa akong ubos ra kayo, pero kung ako mabasa Greek, makabasa ko Hebreo, gamay ra. Kabasa ko Greek. Munang nipanodayin ko dire sa mga Bible nga bugos. Layo na kayo ilang gigama ng Bible nga tipas sa Ancient Greek Bible. Layo kayo. Sinang ka? Ang church dito nila, ang Iglesia Church, Iglesia dire Kongregasyon. Nahimo ba na kanang Kongregasyon Church? Dili man. Sa pag-usapon pa ninyo, una-una, kanang kongregasyon, panon sa mga tao na church building. Munay, layo kayo, pati layo Kaya nagay, gusto man nila nga tuison ang originality, pero mahigop ng mga tao. Pero limbong na paagi. Limbong. Kung limbong na, di na kaluwasan. Karon atong basahon dinhi sa Exodo 12:1 itong basahon diri. Og ang Ginoong Dios misulti kang Moises og kang Aaron sa yuta sa Ehipto nga nagaingon,
kining bulana, di na bulan, mamahimo nga sinugdan sa mga bulan alang kaninyo. Mamahimo alang kaninyo nga unang bulan sa tuig. Sa tupa, moto'y pagtugan sa Ginoo anang kalendar. Sa kining bulana, mamahimo alang kaninyo nga unang bulan sa tuig, sinugdang bulan sa tuig. Kung moto'y pagtugan, kay nga naman, mugawas naman sila sa Egipto. Na naman sila kaugalingong dayong gingharian, na naman sila kaugalingong gobyerno. Samtang dito pa sila sa Egipto, dili makatugan ang Ginoo dito silang kalendar kay kanang kalendar nga ga-exist dito kang paraon man. Kay kang paraon man tong gingharian, kang paraon man tong gobyerno. Dili makalihok ang gobyerno sa mga Hebrewhanon. Kay under mo sila ni paraon. Munang paggawas ana, disupyan din sila sa Diyos nga kaning bulan na, unang bulan alang kaninyo, unang bulan sa tuig. Grace, magsulti kamo sa tibuok nga katilingban sa Israel nga magaingon sa ikapulo dining bulan na, kitsa Jes, sila magakuha ang tagsa-tagsa o usa ka nating karnero sumala sa gidaghanon sa mga panimalay. Sa ilang mga mahal, usa ka nating karnero alang sa usa ka panimalay. O pagatipigan ninyo kini hangtod sa adlaw may kapulo upat sa maong bulan. Hinagi sulubayon. Sumay-subayon o bulan. Ang tibuok na katilingban sa katawhan sa Israel magaihaw niini sa hapon. O magkuha sila sa dugo o ibutang nila kini sa duruha. Kahaligi sa balabag sa pultahan sa mga balay, diin sila magakaon ini. O niyadtong gabi una magakaon sila sa unod na sinungko sa kalayo o mga tinapay nga walay lebadura. Uban sa mga ukanon nga mapait magakaon sila ni. Dili kamo og mao kini ang pagkaon ninyo kaniya nga binaksan ang inyong mga hawak, ang inyong mga sapin sa inyong mga tiil o ang inyong mga sungkod sa inyong gamot o magkakaon kamo kaniya sa madali gayon. Mao kana ang Pasko sa Ginoo. Pasko to ha, moto'y pagama sa Pasko. Kay mulakaw ako ni adtong gabi una lakas sa yuta sa Egipto o patyon ko ang tanan nga panganay sa yuta sa Egipto tao o mananak. Usab. O magahukom ako batok sa tanan ng mga Diyos sa Egipto. Ako mao ang Ginoo nga inyong Diyos. O ang dugo timaan sa mga balay diin kamo kapuyo. O kung makita ko ang dugo mulabay ako sa ibabaw kaninyo. Kung walay kamatay ng maabot kaninyo sa diha nga patyon ko ang mga panganay sa yuta sa Egipto. O kining adlaw asa ato? Asa man atong adlaw? Sinabi niya og kining adlaw katong pista, katong ilang pagpanggula sa Egipto. O kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kaninyo o pagkasauluko ninyo ingon nga pista. O di, pista o Pasko usara. Pista sa Ginoo ngadto sa inyong kaliwatan pagkasauluko ninyo kini nga usa ka pista pinaagi sa usa ka tulumanon nga walay katapusan. Pito ka adlaw magkakaon kamo sa mga tinapay nga walay lebadura. Bisan sa unang adlaw ay pahilayo ang lebadura sa inyong mga balay. Ay bisan kinsa nga mukaon og sinaktan sa lebadura, sukad sa nauna og naghangtod. Nauna nga adlaw hangtod sa ikapito, kadto nga kalaga pagapudlon gikan sa Israel. Og sa nauna nga adlaw adunay balaan nga pagkatigom kaninyo. Og ingon usab sa ikapito nga adlaw adunay usa ka balaan nga pagkatigom. Walay bisan unsa nga bulwaton nga pagabuhaton niya kanila. Gawas kana nga kinahanglan pagakanon sa tagsa-tag sa katao, mao lamang ang mahimo sa pagbuhat ninyo. Sa naunang bulan, sa ikapulo upat ka adlaw sa bulan sa hapon, managpangaon kamo og mga tinapay nga walay lebadura hangtod sa hapon sa adlaw may kaluhaan og usa sa bulan. Di natay sulubayon diri. Kay himuon to nga tulumanon nga walay katapusan.
Nang dili pwede nga tapuson ng pastor, tapuson ng pare, ay wala na. Ingon din si Kristo diri, ay nabiyaan man eh. Ingon din si Kristo diri sa Matthew 5:17. Ayaw ka mong pagdahog nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Hinunua mianhi ako dili aron sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Oh. Wala siya mianhi aron sa pagbungkag kundi aron sa pagtuman. So kung magtututan ni Kristo, aron punta sa pagtuman, dili kay sa pagbungkag. No? Eh na mututan gini si Kristo luwas ta, imo man gibungkag tong kasuguan, imo man gipakibalawali, sana gipakabaliwala naman to. Wala ka na sa investigasyon, lupig mo, wala kang mutuon ni Kristo. Namo na siya karon. Usa sa kalihukan dito kaning paglibot sa kaning paglibot sa trumpeta na atong mabasa sa 25:9. Unya agapalibot mo ang trumpeta na makusog sa ikapulo ka adlaw, sa ikapito ka bulan, sa adlaw sa pagtabon sa sala, igapalibot ninyo ang trumpeta ngadto sa tibok ng yuta. Masaon man na karon pagbalik na to. Naningon man ang Diyos diri sa Ezekiel 18:32. Ingon siya diri Kay ako walay kalipay sa kamatayon niya nga mamatay. Nagaingon ang Ginoong Dios busa bumalik kamo og mga buhi. Sa una to pagbalik kanang simba. Singit-singit ra na inakilak luod. Balik na ina. Dili oy gibiyaan nato ang Dios. Pinaagi sa dili pagtuman sa iyang kabalauran tulumanon. Kaning pagsinggit ani usa ni katulumanon nila. Nga wala na nila matuman. Mao nga dili mo makakita ani kung kanus ang pagbalik kung wala mo'y dili mo tinuod nga sinugo aning kalibutan. Kung makapabalik mo ani, adto mukuban ko ninyo kay naamoy tahas na tinuod. Pero gani ang puros ra pinagarpar ng mga debate nga pinagarpar lang. Hal-hal lang kalama, di gina makadupa ng puros. Nagisan si Kibuloy, isang dublihon pa ng pagkaugado kuno ni Kibuloy. Di siya makasulbad ani. Karon gusto na tong sulbaron sayon ra kayo. Ang pagsulbad. Kay kanini ang pista sa tinapay nga walay libadura nga 7 ka adlaw. Dinhi ani gidakop si Jesus sa tunga-tunga aning pistaha. Magsugod ni sa utlanan sa 2 kahapon, sa 14 o sa 15. Tungod kay 7 man ni kaadlaw nang matapos na sa piksa 21 sa bulan sa Abib. Kung ino ning tan-awon sa kalendar sa Ginoo, naitabo ka na nga atong tuig 33 idi sa bulan sa Abib, piksa 21. Aning piksa 21 ani pagkabanhaw ni Kristo. Unang adlaw ni sa kalendaryo. Pero eksakto siya nga di na mo isulti ang formula kay amo pa maning ipa-registered sa kaning National Library. Dayon ato ka na i-compile, usa ka na ito itugan ang formula. Kay sayon na kayo ang formula, kung ako na itugan, naghandayan na ninyo angkon. Amo nang dili na ko itugan. Ang formula na ito, inanira ka simple, Anira ka simple, atong balik ko ni. Anong Abib, 21. 90s na lang ang kulang.
para mahimo ning 30. Ay 30 ra ang kadlaw o sa kabulan. Mao nga makumpleto na din ning apil kung imong luwagan og siyam ka bulan o siyam ka adlaw mahimo na din 30. Sa to pa magsugod na kada yon pag-isip sa Z. 11 na lang ka bulan ang imong i-times og 30. No? Nana, 11 na lang ka bulan ang i-times og 30. May 0, 3. Kana 0, 3. Doon ay remaining na 330 ang 11 ka bulan. Idugang mo ng plus 9 muna ang 1 year ani 339 days na. Sa pa dito na kamukwenta na yon pagka 34 ngadto sa 312 AD. Muna itong pangitaon. Kung ato ni pangitaon ang distance ani doon na ni 278 years. Ani kung ato ni multiply sa 360 ay ato pa man pangitaon sa mga tuig o buong adlaw. Usa na to makita ni. Ani kung tinugod ba nga 2023 itanim 10. Kanang itanim 10 sa unang Samuel o kanang ikapito ka bulan sa unang Samuel 8:2 ginganlan na nga itanim sa English. Una, kung inyo basahon sa unang Samuel, unang Hari, 8:2. Nadaan nyo na mabasa. Kung inyo din times, ang answer niya is dunay 100,000 GT. Tama ba ni? 100,000 GT. Itong ano yun, no? Tingnan na siya, pila 0. Ngayon, 6 times 8, 48, kiri 4. Ani, 42, 46. 4 lang yapon. 12, 16. Kanina po, 24. Dito. 21. Last to, 23. 2 lang yapon. 8. 0, 8, 10, 21, 0, 21, 10. 100,080 days. Dugang ni mo ni 339. 9, kani 11, 31, 4. Bring down 0, bring down 0, bring down 1. From 34 to 300, from 33 AD to 312. Doon na 100,419 days. From 33 AD na ni ha? To 312. Karon, dili na po ka sa 312. 312 AD to 2023 sa itanim 10. Emo na yung isa track direct 312. Kanin pila 1 kana 7. This is 1.
Dili pwede na ito i-bring down kay years ni. Hindi na pwede, no? Ato pa ning pangitaon o pila ka adlaw. Munang i-times na to sa 360. Ano sir? 0, 0, 0, 0. 6, nalipod 6. Dahil ka na, 42, 34. Was 10. Ano eh? 3, dayon 3. 51, 32. Equals 5. Anak, bring down, plus equals 9. 5, 1, equals 6. Doon 615,960 wa pa nilabot. O pa po ilabot ni. Atong i-add ang 100,419. Munang 9, 7, 13, kiri 1, 6, 1, ayon 7. So, doon ay 716,379 days. From 33 AD to 2023, wala pa na ito ni Apel. Kanin ang 710, kaning 7 kay kanin man eh, kana 10. Wala ko man eh natibuok. Kulang ba ni o 20 days para mahimong ika-7 siya. Mao nga ang pag-isip nato ni is 6 months lang ang 10 days. Kanang 6 months, imo na i-times of 30. Mao na ang dunay answer ani nga 180. Idugang ni mo 10. The answer is 190. Mao na ipuno nato dire. 190. 9 16, kiri 1, 5, 6, 1, 7. Yan na. Nawalay ninyo, ha? O, correct pa ni. 716,569 divided by 360. Ano man, ay atong gipangita kung pila ni ka tuig kay mga adlaw naman eh. Ato na pong i-convert ni og pila ka tuig para makita nato tinuod ba to. 716 divided by 360, this is 1. Bring down 360. This is 6. 11 minus 6, 4. Oh? 5. Dayon, 3. Kanat 3. Bring down 5. 3,565 divided by 360 equals 9. 9 times 0, 0. 9 times 6, 54. 55. 27 plus 5, 32. Break down 5. Bring down 2. Bring down 3. 3 to 5 cannot be. Bring down 6. 3,256 divided by 360, this is 9. 9 times 0, 0. 9 times 6, 54 lang yapon. 5. This is 32. Bring down 6. Bring down 1. Minus. Bring down 1. Bring down 9. 169 divided by 360 equals
0. Jadi, mas di na makaka-divide. Kulang man eh. Kulang. Automatically, 0. The answer is 1,990 years and 169 days. Mga adlaw. Ano mga adlaw na eh. Anong 169, mo i-divide na sa 30. This equals 5. 5 times 30, 5 times 0 equals 0. 5 times 3 equals 15. Break down 9. Break down 1. Tato pa, ang ginaghanon na is 1,990 years and 5 months and 19 days. Unay pag-checking na to, no? Ato na dayon tanawon kung correct ba. Gikan sa ito 1,990. 5 ka bulan o 19 ka adlaw. Atong idugang ani ang 33 AD Abib 21. Na sumala sa atong husay din hinabanhaw si Kristo. Tanaw na itong mutok mo ka. 9 plus 0 of 9 plus 10 o 9 plus 1 10. Bring down 0 ili 1 pila 4 5 plus 1 6 3 9 plus 3 12 ili 1 0 ili 1 2. Aning 2023 6 months and 40 days. Sobra man isang sa kabulan imong kuha ni 30 ka adlaw which is 1 month. Kunya ang usa ka bulan nimong gikuha idugang nimo diri. So kani remaining is 10 7 3 2 0 2. Perfect. 2023 itanim 10. Ano? Itanim 10. Unsa ko nung bulana ang ikapito? Itanim. Sumala sa unang mga hari Exodus. Muna diha. Munang karon ni anata sa Elul samantaron Elul 28 29 ugma Elul 30 aw hangtod sa alas 7 sa gabi tayo na sa patamo 30. Kita no? Unsang bulan ni sa kang Gregorio? November 26. Teka na to. O November man na. Panaw na to, o correct pa. Basta ipaagi na to sa kalendaryo sa Diyos ang pag-iisip. Panaw na to, o mutukma ka. No? Kanang November ni Gregorio, ang number na is 11. 26. 2023. Tanaw na to, mo quinsay pa using by the calendar of God. Ilipin na nila sa ato, sa Ginoo, 7, sa ila, 11. Tanaw na to. Naibalo na ka nga from 33 AD to 312, doon ay ginaghanon nga 100,419 days. Ang ato na lang pangitaon from 312 AD to
2023, November 26. Muna itong pangitaon. So, gikan natin November 312 dito 2023, may gidaghanon ganiha nga 1,711 years. Oh, kanina lang ngayon. Pila ganito na eh? Pila to na eh? Sa 360? 615,960. Pila? 615,960. Kay ato man hindi multiply. No? Sa 360. Mora niya po na eh. Doon ay 615,960. Idugang na to ang 100,419. Tanaw na to, correct pa na eh. Mag-insay pa, using by the calendar of God. Pero di mo gamitin itong kang Gregorio, na mo kaigo. Ay, wala na ito na kalimao. Total, pila? 9, 7, pila? Perpil, kiriwan, 6, 1, 7. 716,379 days. Kanina po, kanang 11 months, 30 days times 11. Ila? 330 days. Dugang yung 26. Idugang na 6, 5, 3. Mo na itong idugang din. Kaya kung ano this. Idugang na ito na sa 3, 5, 6. Idugang na ito din na. Pila? 15. Kiriwan. 8 plus 5. Pila? 13. Kiriwan. 7. 6. 1. 7. Pila? 735. Mao na atong i-divide, diba? I-divide na to sa 735 divided by 360. Ano na itong butukma na? From 33 AD, Abid 21, kung maigo ba eh. Pag dili maigo, dili na ako among kalendar. Sayok ni kalendara, basta di na maigo. Eh, musipiat mo gina. Basta di na matok din na, 1, 360. 6, 5, 3. Bring down, 7. 3,567 divided by 360, this is 9. 9 times 0, 0. 54. 5. Equals 30. 2. 7. 2. This is 3. Cannot be. 3. Cannot be bring down. Sabi bring down 7. Bring down 3. So, 3 to 73 equals 9 right hapon. 9 times 0, 0, 4, ilan? Bring down 3. Bring down 3. So the answer is, ilan?
Bring down 5. 335 divided by 360 equals 0. 360 mo na. So the answer is 1,990 and 335 days. No? Ano na po itong pangitaon? Aw na to. Tama ba na? No? Tanawan ninyo kung tama na ha? Pero tama yun ba? 3 ha? O sa 11 months, 26 days. Ano man? Wala ko man ang panana. 11 days. 26 days lang ang isunod. So, Pinta na, 10 months. 10 rin. 10 months. Kaya 26 days. Ako lagi. So, wala rin, no? I'm sorry na, no? Ang kwenta niyo nga is 10. 10 and 26 days. Times 30. Bali, times 30 ni. 0 sa 0. 0, this is 3. 300 days lang. Plus ni mo ang 26. The answer is 326 days. So, guba ni. Maunay atong Dilita, balik na rin. Unay atong lungagan o 326. Ay mo kalibog ha. Kaya atong giusap ni kay limit to 11. 10 days ra kay 26 kulang pa ni og 4 days to become 11 months. Mga ang nakonsum nga ni is 10 lang ka bulan og 26 ka adlaw. So muna ni siya, kung i-times ang 10 months, doon ay 300 days, so tag 30. Plus 26, unang 326. Muna itong gilugang dire, o ang answer na ni is 5. Ani, 10. Kiri 1. 7. 6. 1. So layo kayo. Muning, ano ni, is 705 na. Balik ka niya. Buti pasabot na ni. Kung na itong i-divide, 360. Muriya pa ni, 1. And 360. Anak, bring down 6. 5, then 3. 7, bring down 7. 9. 9 times 0, 0. 54, 5, 32. Bring down 7. Ayun, 2, this is 3. Bring down 0. 9 lang hapon. 9 times 0, tayon 4, 5 is 32. 0, 3, no? Bring down 5. 305 divided by 360 equals 0. So the answer is 1,990 years and 305 days. Karon atong pangitaon ning 305 days divided by 30. Pila? 10. Dili. 10.
10. Tama o 10. 10 yun, no? 300. Break down 5. So 10 months and 5 days. So the total is 1,990 years, 10 months and 5 days. Mauna yung ginaghanon. From 33 AD, Abib 21 to 2023, November 26. Karon tanaw na to, o correct ba na? No? Tanaw na to, o correct ba? May o correct yun. Ilan to ni? 1,990 10 months and 5 days. Idugang na to ang 33 AD. Abib 21. Kani? 6. 2. 11. 3. 9 plus 3. 12. 31. 31. Correct? So, 2023, November 26, sa San Gregorio, sa ato, 2023, itanim, 10. Correct? Kaya ninyo? Ha? Sa mga sulpot, kaya? Kamong dili sulpot, kamong tayo maestro ani? No? Maulaw man tayo hingalag sulpot, kunya, ang sulpot makamao, ang di sulpot di kamao. Kasi mulawa. Kesa may laki na yung imong sayo te. Ha? Asa man yung kompetisyon na correct? Gamitan ko nun ng San Gregorio ng kalendar. Kung nakatukma ka mo from 33 AD to 2026 o 2023, November 26, matudlo ba ninyo ni? Hindi lang niyo matudlo, kay wrong. Ang inyong kalendar, wrong. Di mo ka-determine. Ang kalendar ni Gregorio, 365 days, 5 hours, 48 minutes, 56 seconds. Sige, balansihan ninyo. Anin nyo ni, from 33 AD. Ay kamo mong kaha ang buwa sa 33 AD. Kasi igura mo sungisi. Ha? Igura mo sungisi. Nyala kayo ng sulpot. Ang sulpot, makamao, ang di sulpot di kamao, pero tingnan mo yung sulpot. May pwede kong hingalang sulpot. Ang puno na ko, sulpot lagi ko. 2019 na ko. Pero kamao ko. Kamo. Asa inyo yung kapanghambog? Kamo may una. Asa? Wala. Busa, ayaw gamitan ang garbo. Kay magkapa-imperno na. Paliho ka ang kasing-kasing, panabot, sabtan ninyo ang akong buhat. Aron nga makaambit mo sa buluhaton sa Dios. Kanang makaambit sa buluhaton sa Dios, makaambit sa pagkabanhaw. Saan pag-ambit? Maapil ba? Maapil ba ng buhat? Dili ba sumala sa pinadayag? Kapitulo 20, versikulo 6. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa nahaunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon ini ang ikaduhang kamatayon, walay gahom sa pagbuot. Hinunua
mahimo silang mga saserdote sa Dios ug ni Kristo. O sila magahari uban kaniya sulod sa usa ka libo ka tuig. Kinsa tong makabaton kadtong nakaambit? Usa may ambit ninyo, kanang magtan-aw o kanang niapil sa panon? Kanang niapil magsinggit. Muna'y ambit, dili kay ambit nga natanaw ra mo slide. Ambit na ninyo. Ano mo kasabot kung sa'y ambit? Magputos mo sa pagmahay na way kabutangan sa lahing mga adlaw ani. Kaya ako nasingkasing gid ko nga nagtugan niyo sa Ginoo pero ang inyo puros ra buwan-buwan. Kung kaning utukan ako naa pa sa eskwelahan tama mo. No? Kung ganing utukan ako, napa sa eskwelahan, kamao mo. Ay nag-eskwela mo. Ano ni mo kamao ani? Ay wala ni eskwelahan, ani kalibutan na sa ibabaw, wala. Ang eskwelahan ani, eskwelahan sa mga espiritu. Ay kanang espiritu mo ay nakatugkad sa dili matugkad sa tao. Wala nga akong giabni ang tanan akong mga kauban nga unta mo anhimo karong itanim din nga naa gyud unta mo. Yawat na makaambit mo. Kanang makaambit gani, kanang moambit ba? Moapil ba na? Moapil sa iyang buhat. Unay ambit. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Kung may ambit ninyo, wala mo kasabot kung sa'y ambit. Ambit ka ng mapil. Na mapil. Mapil kas panon. Ano ang atong gibasong na kong mga leaders? Kung doon ay mga membro ani nga dili makaanhi, ay di man ako papilon ani sa pare kung wala'y sutana. Kamong mga leaders ang malimpian ako. Kay galutok ra inyong utok. Kadagko na ng tabon-tabon ninyo diri kinatulog tingali. Tulog ra inyong utok para ano na balintong mo sa unahan. Ano gi-post na ko ni sa GC na mahaya na ko ang mga leaders kung dunay mahanaw nga karniro. Kay matod sa kasulatan, magpadala ako o magbalantay na magpakaon sa kinaadman o sa labutan. O nga kanang mga leaders ani unta, kanunay yung magbuan ng mga tao nga labi na itong mga sakop, na ipahibalog yun, yasibon yun, ipansak yun ang na aron sila sabot nga kanina yung buhata ang ato na yung kinabuhi mo ang pag-ambit aning bulhaton. Dili ito maglantaw raglay. Lantaw raglay, hinambit. Hatag kong porsinto, okay na, kaya naghatag kong porsinto. Balag di kumapil nyo diya, basta naghatag ko. Basig, bawion nyo na. Suling mga adlaw, kung matigbak na mo. Kaya wag mo apil-apil aning bulhatos Ginoo. Huwag mo kasabot, o huwag mo kasabot ng mga members, huwag mo pasabta sa inyong mga leaders. Huwag mo pasabta sa inyong mga kardinal. Unta, ang mga kardinal ani, mao'y giisip na ko nga magbalantay kay sila'y kauban ako mananagat, pinis dapitan. Basig 10% ra mo gibantayan aning mga kardinala. Unang wa manumbalin. Karungon lang ninyo ni kay kamoy masulo na ko. Kung dunay karniro ani nga mahanaw. Lahit ako kay kalitan ta mo ni slide. Ana pahibaluon gid ninyo.
ng mga sakop karon ato sa lagyo. Kinahanglan kamo makaambit. Kay bisan pag 1 million ang adlaw na inyong gihatag na porsyento, di na makaluwas niyo. Basta di mo makaambit sa buhaton sa Dios. Bisan pag 1 million ang minuto na inyong porsyento, di na makaluwas niyo. Kay wa mo kaambit aning buhaton sa Ginoo. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Isa may nauna na yung pagkabanhaw. Nga ang banhawon sa Ginoo kaniman. Kanimang buhat niya nga namatay. Ngunit naon ang pagkabanhaw ron. Kaning pagbangon ani, ngunit unang pagkabanhaw wala na ikaduha. Ay walay mabasa sa kasulatan nga ikaduhang pagkabanhaw. Una ra gyud nga pagkabanhaw kay namatay kaning buluhatuna sa Dios sa Israel. Banhawon kani karon nga sa ikatulong adlaw na. Ug ang makaambit ani mao ang makaambit ko sa kinabuhi. Ako gani, di gani ko kaapil kay bibilang bukos Ginoo. Tungod sa usa ka espiritu nga nakasala ang sayop ang lawas. Kay lakaw man siya. Kanya na tugutan mo na ko. Sayop. Na nga dili ko kaapil ani nga posisyon kay kang Kristo man ini. Kay balo nga kang Kristo man ini. Ito na ko nahibalo. Pagsulti na nga ipakita ng pananawon nga prosesyon ni Jesus Christ ay. Anong prosesyon ni Jesus Christ kung kasabot mo? Arao. Bosa hinumdumi og sabta pagula sa sugo. Sa pagpahiuli o pagtukod sa Jerusalem alang na sa Mesyas ang prinsipe mapito ka simana manang 49 years. Sa Mesyas ni mga sa Mesyas man kanang 50 nga pagtabon sa sala sa Mesyas na buhat ni sa Isayas na dinhi gyud sa balaang siyudad sa dapitan sumala sa sukod 2023 bulan sa ikanin pizza day sa bulan sa ikanin samtang Nobyembre 26 sa kang Gregorio Makalinda. Kaya tinuod, na dito ko na ibalong, iso Misayas na ini. Unang, kamong mga kardinal ani, pagtarong din mo. Kay, muguha ng mga tinuod ng kardinal, palutan ang din mo. Tarungo ninyo na inyong mga tao, inyong hukhukin na inyong mga sakop. Ewa ko kasugo na inyong hukhukan ng mga tao. Kinahanglan, sumala sa role, may role rin. May role. Busy inyong utok, sa muto nag-business Ginoo. Di mo tabangan sa Ginoo saan pagsulbad ng iyong kinahanglan. Atiri role. Dinadayag ang Jeremias 11 ang sa to Jeremias 3:15 Uniron og hatagan ko kamo og mga magbalantay na uyon sa akong kasing-kasing nga magapakaon kaninyo sa kinaadman ug sa labutan. Pakala ninyo. Anong pasab tayo itanong dito?
ninyo itanong din ninyo dito sa ilang kasing-kasing ang makasabot kina sila. Kaya ang inyo ang mga agapunon, luoy kayo. Ang matimpawak sila sa kadautan na kulang sa panahon. Bahala pa kung sa kalayo. Muna akong pasalamatan si Bishop Arturo Amaba na layo siya, makaanhi siya. Ito pong pasalamatan si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland. Saon nga di siya katambong na ito karon kay tungod sa proses laing nasod dayon vaccine card po gikinahanglan nya man siya magpabaksin eh bawal man ako na manang wa siya mo-intra ato lang pangayos Ginoo nga apil siya ning paglibod nato sa trumpita kay sa sunod na higayon makaapil na siya pero dili na 50 years. Di na kuha na siya commemoration of the kuhaan kaning jubilee. Jubilee mo na siya. Pana, no? Agan kayong salamat sa atong live. Kay gabi naman o binhi na takuto mayong gabi kaniyong tanan.